Mayong balita sa mga minimum wage income earners sa Metro Cebu. Magsugod na ugma ang implementasyon sa 13 pesos matag adlaw nga usbaw sa suhulan. Matud pa ni Ezekiel Sarcauga sa Regional Tripartite Wage and Productivity Board sa Central Visayas nga sugod ugma ang minimum nga inadlawng suhulan sa Metro Cebu dili mo minus sa 353 pesos. Samtang mga trabahante gawas sa Metro Cebu, Bohol, Siquijor ug Negros Oriental magpabiling ubos sa status quo. Giklaro usab sa order nga mga eskwelahan nga wala mo implementar og tuition increase sa school year 2015-2016 pwedeng dili una makakomply sa wage order hangtod sa sunod abli sa klase.